sa Ginoo ning kabuntagon. John chapter 8, Gospel sa Juan, chapter 8, verses 12 to 20. John chapter 8, verses 12 to 20, nag-ingon ang pulong sa Dios. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang mosunod kanako dili gayud maglakaw diha sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin ra pud sa imong kaugalingon, og ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod, kay nasayod man ako diin ako gikan, og asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan, og asa ako padulong. Kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan, kung maghukom ako, husto gayud ang akong hukom. Kay dili man ako rang usa ang maghukom, kundi ako o ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kung duha kasaksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, o ang akong amahan nagpadala kanako, o nagsaksi usab bahin kanako. Busa, nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako og sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. O walay midakop kaniya, kay wala pa man miabot ang iyang takna. Magampo ta, makagagahom namo nga amahan, daghang salamat Lord, nga imo kaming gidala karon sa imong presensya, aron makapaminaw sa imong mga pulong, agig dugang pagtudlo sa among mga pagkinabuhi, dugang pagbadlong sa among mga hiwi nga mga pamatasan, ug dugang pagdasig kanamo makapadayon kami sa among pag-alagad, pagpakiglakaw kanimo o Dios. Salamat Lord ng imong mga pulong hait pas ispadang duhay sulab. Mas bugat pa kini sa maso nga buak sa mga bato. O kini kalayo nga magakonsume, magasunog sa tanang mga maot nga mga kinaiya sa kaaway nga gibutang niya sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Lord ng imo usab nga mga pulong imong himuon nga maghatag og alim sa mga samad Ginoo sa among mga kasing-kasing. Magtudlo ka namo sa pagpasaylo. Magtudlo ka namo sa pagdawat o paghatag o grasya ngadto sa among isig katawo. Salamat Lord ng among makinabuhi, mailalom karon sa imong gahom. O balang Espiritu, akong gipangandoy gitinguha ang talagsaon nimong pagpanudlo o pagtandog sa kada usama niya. Thank you Lord for the wisdom and anointing o God. Ngay mga gihatag ka namo. I-bless ang kada usa Ginoo bisan pa man sa tua sa mga halayong dapit nga nahiusa kanamo karon pinaagi sa live streaming Ginoo. Salamat ng imong tandog, walay makaikyas ni ini amahan. Among gipasalamatan, giampo, madawat namo ang imong mga mensahe karon sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan mga igsoon, atong tagaan og makusog nga pakpak ang Dios. Hallelujah. Siguro mga tanang uban nga, ano silang mamakpak? Ano silang magampo, magsyagit? Ano silang magsayaw? No? Panahon raon niya nga sa padayong pagpaminaw sa pulong sa Diyos masabtan pag-ayo ang tanan. So the Lord is our everlasting light. Munay sayon lang kayo, di na ta maglisod-lisod. The Lord Jesus, our Creator, is our everlasting light. Kanang kahayag nga walay katapusan.
Dagan sa mga tao nga nangitngitan tungod sa balatian, sa mga problema, sa mga katalagman, sa relasyon sa pamilya, sa relasyon sa mga minahal sa kinabuhi. Or nangitngitan ba ang imong hunahuna tungod sa mga sayop nga mga pagtulunan or mga tuo-tuo? Or nangitngitan ang imong kasing-kasing tungod sa sayop nga pagbati, sayop nga mga desisyon? Or nangitngitan ta sa atong mga kaugmaon tungod kay ni ata sa pagkinabuhi nga wala kahimot sa Dios? Karong adlaw ayaw og pauli og ayaw og humna gayud ang mensahe tungod kay ang katubagan sa imong pangutanas kinabuhi, ang kahayag sa imong kangitngit sa kinabuhi karong adlaw igahatag sa Dios sa imuha. Pastor, gikan gyud sa pagsugod sa among pamilya, galisod na gyud mig ayo. Naay problema ka diha. Pastor, gikan na gyud sa pagsugod sa among pamilya, nangitngitan gyud mi financially. Pastor, sukad nga mao ni galisod na gyud ko sa akong kinabuhi, pastor. Nangitngitan na gyud ko. Karon niining maong adlaw, gustong pahibaw-on ka sa Dios nga sa diyang misubang ang kahayag, wala nakabuntog niini ang kangitngit. Mao nga kung naa pagyapon ang kangitngit, naa nimo ang kinahanglang matangtang, mawala, kuhaon nimo. Kinahanglang desisyonan, talikdan, biyaan, buhian. Now, ang pinaka-familiar nga issue, mga igsoon, sa kapanahonan ni Ginoong Hesukristo, ilabi na sa basahon sa John is ang iyang gugma. Ang iyang gugma. Gani, gi-explain niyang ayo dito sa 1 John nga, kung ang tao nagdumot, ugwa na higugma siyang isig katawo, naa siya sa kangitngit. So bisan pa di ay nagsimba ni siya, magampo ni siya, or magbasa siya mga pulong, or manggihatagon sa iyang isig katao, manggihatagon nga to sa Diyos, kung naa pa siya pagdumot sa iyang isig katao, naa siya sa kangitngit. Mao nga sa John, gi-explain og ayo ang gugma sa Diyos pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Nag-inusara nga anak, bugtong nga anak, og pinakabililhon para niya. Masukod man bitaw ning atong gugmas Ginoo kay usahay tagaar nato siya bahaw, leftover. Pero siya naghatag sa iyang pinaka-the best diri sa ato ang mga igsuon. Katong mayon tang bahaw nga gugma. Sa na, bugnaw, panos. Kung sa bugas ba nga, kanang murag gahi, ning mabugnaw gahi na siya nga, usag, ning murag lungagunog usob. Bahaw nga panahon, bahaw nga paghigugma, bahaw nga pagdayeg, bugnaw na tanan. O niya, paghatag niya siyang bugtong anak, mao si Ginoong Hesus na kasinati dayog pagsalikway sa iya pang pagkatawo. Ayo, mga lanak akong asawa. Nawalay chance. Wala na, naka-reserve na. Ang mga rooms naka-reserve na. So dito siya sa manger gipakatawo. Sa pagsugod niya og ministry, iyang gitudlo, iyang paila-ila ang iyang kaugalingon. Ingon nga siya mao ang gugma sa amahan, demonstration sa gugma sa amahan. So iyang gihisgutan, ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi, ako ang pultahan, ako ang punuan sa paras. No? Ako ang kahayag sa kalibutan, ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Kung imong tan-awon lang pila ka ako ang gisulti ni Jesus, makaingon gyud kang siya gyud ay akong gikinahanglan. Siya gyud ay. Kanang imong pamilya nagtuo kag ma-fix na kung imong kaugalingong paningkamot, imong kaugalingong kusog, imong kaugalingong paninguha, wala kay mahimo. Ang Dios mao imo bugkos nato sa panaghiusa. Ningon nagipangsulti na daan ang mga igsuon. Nga nag-ingon dito nga, ang Biblia nagsulti nga, gawas kung ang panimalay, ang Diyos mao'y magpanday or magtukod sa maong pamilya, kawang lamang ang inyong paghago. Gabi na itong paningkamot, parang matunhay, maligon na itong pamilya,
pero inigtabo na sa kangit-ngit, guba ang atong pamilya. Nganuman, nining kinabuya, bisag unsay atong patigayon, kung dili sentro ang Ginoo, kangit-ngit gyud dayon ang motabon sa atoa. So kung naa ang kangit-ngit, unsa may imong gikinahanglan? Kangit-ngit ba gihapon? Kahayag. Munang kung mangita kag kasulbaran duol sa Ginoo. Ang atong tibuok nasod, gitabunan sa kangit-ngit. Ang tibuok kalibutan, gitabunan sa kangit-ngit nga mao ang katalagman. Unsay gikinahanglan nato? Ang kahayag, kinsa ang kahayag nga gihisgutan sa Biblia? Si Ginoong Hesus. Baling paningkamot sa atong mga frontliner, ang mga doktor, ang mga nurse, daghan na ang nangamatay, gani nila. Tungod sa paningkamot, nga kinsa tong nataptan aning maong sakit, natabunan sa kangit-ngit, makabaton o kahayag nga maong kaayuhan, sala pangita sa mga virus, tanan nga paagi. So ang mga kapulisan, ang mga sundalo mo'y magbantay sa mga tao orong dili matakdan, o katong natakdan na maoy gipakigubatan sa mga medical experts. Pero sa gihapon, ang kangit-ngit mga igsuon nagapadayon. Sa Biblia, gisulti nga ni Jesus mismo siyang kaugalingon ningon siyang ako ang kahayag. Asa man kandapita karon sa imuhang area sa kinabuhi, nangit-ngitan ka. Ngit-ngit kayo akong bulsa, pastor. Nao. Ngit-ngit. Ngit-ngit kayo akong wallet, pastor. Parihata. Daghang card sa mga ID. Ngit-ngit kaayo ang ako ang kasing-kasing pastor. 30 na ko, sukad pagkatao, wagod ko ka nakauyab. Ngit-ngit kayo, pastor, ang akong pamilya. Sige raming galali, sige rang kaguliyang, sige rang kagubot. Abisan pag unsaon nimo ingong ampuy mi pastor, iampo pastor. Sultian tikaw, pagkangit-ngit ang imong problema, ang sulbad kahayag. Di kay naa na gani problema, dugangan pa nimo. Naa na ang kangit-ngit, dugangan pa nimo sa kangit-ngit. Asa man ka? Mulakaw ko, pastor. Problema, samok, balay. Problema, balay. Amo ka. Atos tindahan, lingaw-lingaw. Unsa may hinungdan sa kasamok sa balay, daga mga bayranon. Ni atos tindahan na dugangan pagyud og duha ka kahon. Tulo kalungnik kay giutang na pod. Sultian lagi kanako pag ang imong problema kangit-ngit, ang sulbad ana ang kahayag. Kung naay kasamok sa imong panimalay mo, syagit pagyug ka na nagdoble ng kasamok. Mo si Lord ga-offer, ako ang kahayag, pero nganong naa mangyapon ang kangit-ngit. Tungod kay kita mismo mga igsuon. Sa panahon nga naa ang kangit-ngit, dili ta mo dangop sa kahayag, maghino mo, muhimo panuuntag aron nga madugangan ang problema or ang kangit-ngit. Tinuod dili. Gasyagit na ganin ang imong bana, musyagit po ka nga asawa, di duha na mong gasyagitay. Isyagit po ni imong mga anak, nadaghan na mo. So nagsapaw na ang kangit-ngit. Daghan tanig, masunggog yun taron ani. So sa kapanahonan ni Ginoong Hesus, samtang nag-introduce siya sa iyang kahayag, doon ay mga pangulo sa mga relihiyosong tao nga mga Hudiyo. Ang tawag nila mga Parisiyo o Sadusiyo. Mga pangulo nga istrikto kayo sa pagpatuman sa mga balaod nga nahasulat. But niining tunguras atong gibasa sa Ebanghelyo sa Juan, ang mga Parisiyo lamang ang gikaatubang sa Ginoong Hesus ani. Iyang gisulti nga nigingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. So kung atong hisgutan pag-ayo, sa Manila, Meralco, sa Mua, Norico, dire Buhiko. Kay corporation lang ko.
Manang ko tanan. Unya, di pa igo na sa adlaw, tagaan pa tag-adlaw, nga musilang. Unya sa gabi, tagaan pagyud bulan og bituon. Unya, napay mga bagong nang imbento karon nga solar. Aron nga mo kuha og energy sa adlaw, kahayag sa adlaw, aron isuga panahos kagabion mo nang atong kalsada diha. Nanatay solar kanang street light. Ba't nga nung moingon pa man si Lord nga ako ang kahayag sa kalibutan, tungod kay ang naghatag og kangit-ngit sa kalibutan, dili ang pagsalop sa adlaw, kundili ang sala. Ang pagpahilayo sa tawo ngadto sa iyang Ginoo. Munang wa ko'y labot og magsigi kag paduol sa imong relihiyon, pero wa ka nagpaduol sa Ginoo. Sige kang kapaduol sa relihiyon, pero wa ka nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, nagpuyog gyapon ka sa kangit-ngit. Dili ang simbahan, dili ang pundok, dili ang relihiyon, mao'y makahatag kanimong kahayag kundi ang Ginoo. But doon ay mga Parisiyo nga sa pag-ingon ni Kristo ako ang kahayag, misupak sila. Tungod kay ang kahayag, mao ang kapasayloan, mao ang gugma, mao ang pag-uswag, mao ang panalangin, mao ang kadaugan, mao ang kaluwasan, kasiguruhan sa kinabuhi. Pag-ingon ni Lord, ako ne. Kining tanan nga inyong gikinahanglan, ako ne. Listen to this. Mailalom sa dagat, or ibabaw sa yuta, or naglupad sa kahanginan. Walay bisan unsang isda, tanom, or mga langgam, bisan tawo, nga mabuhi kung walay kahayag. And that is why niingon si Lord, ako ang kahayag. Tanang tawo nangandoy mga tuglangit, di gani kaduol og simbahan. Tanang tao gusto Ginoo, pero di maminaw sa iyang pulong. Or maminaw ba hinuon, pero dili ikinabuhi. Kana bang murag inigwali ba murag ako na pod? Ako ra kanunay gi petisyonan nato ni atong pastor ba? Di ni taga dire. Di ni lumad. Langyaw ni dire petisyonan paulion nato ni. Kay ako ra kanunay namiunta og muwali ni si pastor, puro ra panalangin hisgutan. Kana malipay ta. Murag gimasad ang atong kasing-kasing. Nindot unta og mugwali siya, kanang daghag joke. Daghag komedya, kay rong isigit ang isihanay, hantod mamauli. Pero unsaon taman, nga doon na may panalangin na kasulat sa Biblia, doon na po'y tunglo. Doon ay langit, doon naman po'y impyerno. Muna atong pakinabuhi na as kangit-ngit, sigurado ang kalaglagan. Muna si Lord, ningon siya, ako ang kahayag. Pero mga Parisiyo nagsupak ni ini. Mahutdan ito. Bisag katubig ni nga akong apelido, need gyapong mo inom og tubig nga igsuon. Sa 12, ningon siya, unya si Jesus miingon. Miingon na usab sa mga Parisiyo. Kisa iyang giingnan? Ang mga religious leader, Jewish religious leaders, iyang giingnan ng mga Parisiyo, ang mga expert, ang mga pangulo simbahan, ang mga relihiyosong tawo, nakasuot og mga biste nga limpyo kayo. Iyang giingnan, ako mao ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako. Wala ningon sila nga ang moapil-apil anang mga relihiyon na. Ang mosulod anang relihiyon na. Ang mosunod ana nga tawo. But ningon siya, ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw sa sala. Ug naa pa kakaron sa pagpakasala, kinsa kay atong gisunod-sunod ani. Di na maglakaw diha sa kangit-ngit. Kung dili makabaton hinuon siya sa kahayag sa kinabuhi. So naay problema, dili issue. Kay naa man kay kahayag. So makakita kag unsay sulbad. Hello? Uy mong ba nagarbuhon, ikaw asawa, pagpaubos ang sulbad. Di kay magludhan na mo. Di ka muluhod na ko.
Nga ikaw po, kinsa, ano ako maimuluhod? Ikaw. Oh, pwedeng inganang may tabo. So ang sulbat mga igsuon is kining pagpaubos. Kung ang problema ana nahitabo na naay kasamok, mas nindot ning. Ang sinugdan subayon nato garbo. So ang solusyon pagpaubos. Di kay puro garbo bungkag yun mo. Mga guba yun. So pag ingon ni Lord nga siya ang kahayag supak ini ang mga Parisiyo. Hibaw-an nato ni nganong supak sila. In verse 13, ang mga Parisiyo miingon kaniya, nagsaksi ka kabahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Unsa daw? Si Lord nagsulti nga iya ra daw tong kaugalingon. Unya ang nagsaksi siyang kaugalingon sa pagingon niyang ikaw ang kahayag, walay laing niingon tinuod bitaw nga siya. Kung dili daw siya ras iyang kaugalingon. Unya ningon ni sila ang imong gisulti dili madawat. Salamat sa Jollibee nga sponsor sa tubig. That is why niining kabuntagon kung sakit man ang wali sa Ginoo nya di ka mo dawat, member ka aning Parisiyo. Unsa ilang gisultis Ginoo dili madawat. Unsa may madungog nato gikas pulong sa Dios, sakit man or nindot atong dawaton kay makaayo ni sa atoa. Ningon siya nagsaksi kas imong kaugalingon. Sa verse 14 nitubag si Jesus, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako din ako gikan, ug asa ako padong apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kabalo ka mga igsuon, kung wala kay gibuhat nga sayop, bisan pag ang tanang tawo mo butang-butang nimo, hinlo among imong konsensya, mas isog pa ka kaysa sa leon. Kaya mga taong isog ka na mga taong limpyo o binuhatan. Isog ka. That is why bahalag tabangan na ang Ginoo din Bisag walay mo saksi niya, walay mo witness niya. Apan ingon siya pagtubag nga ang akong gisulti tinuod. Kay kaybaw kog dis ako gikan ug asa sab ko mo adto. Ingon si Charles Darwin sa pagtuon sa siyensya nga ang tawo kuno gikan sa unggoy. Adili gikas unggoy. Usa to nga teorya ha. Sa sinugdanan, walay nabuhat, bisan unsa, unya kalit nga dihay ni buto, boom, unya nanungha ng tanan. Unya dihay gamay kayong bakterya nga nabutang nito sa tubig. Nga naigo sa kilat, nabuhi ni-evolve, kanang ni-evolve, kanang murabag, uod nga nahimo nga, butterfly mo na ni-evolve. Mao daw na, unya gikan sa usa ka bakterya, na buhat ang mga tanom, ang mga sagbot, ang mga isda, ang mga kahayupan, ang mga langgam, apil ang tawo. Pero ang tawo na late, kay unggoy pa man na una. No? Ayaw mo katuoan na, sultian ta mo, bisan ang tawo, dili pariha og DNA kung i-DNA test. Dili na mag-match. Og imposible nga ang unggoy o ang tao, never in the history. No? Sakdi lamang og murag unggoy, basta kay di tagi kag unggoy. Ha? So kini mga Parisiyo, di gyud sila mo dawat. Ingon ang verse 15, kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan wala maghukom kang apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Usa man ang paghukom sa tawhanong paagi.
Mong hukom ta sa atong isikatao, pinasubay sa unsay atong nakita og nadungog. Ngano man niyang nabuhat, ngano na ing ana man siya. So ang imo ra nakita, ang sayop niyang nahimo karon, wala nimo baliki ang nanglabayng panahon unsay iyang giagian sa kinabuhi. Kining atong mga anak nga magsigig-sagit. Ngano man na? Kay gikas pagkabata, puro sagit ang ilang nadungog. So sometimes na yung anak ng tawhana tungod kay duna siya giagian. Mauna nga ningon si Lord, kamo naghukom mo pinaagis tawhanon nga paagi, unsay nakita, unsay nadungog, unsay nakasulat sa balaod. But ako wala ko'y gihukman bisan usa mo ni gisultis Ginoo. Naapabatang tanan, amen. Unya ningon siya sa verse 16, apan kung maghukom ako, husto gayud ang akong hukom, kay dili ako rang usa ang maghukom, kundi ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Di ba ningon ni mga Parisiyo nga si Jesus walay saksi? Sila mga Parisiyo kung naa sila'y buhaton dapat naay tawong gatanaw, naay saksi. Kung naa sila'y isulti dapat naay mo saksi. Gani ang uban binayran na. Kabantay mo sa pagpapatay ni Esteban, usa sa mga disipulo, o usa sa mga napili nga sulugoon, apostoles. Kinsa may nagsaksi, mga binayran. So kini mga Parisiyo, mubuhat sila ko sa kabutang, musulti sila, dapat na ay musaksi nga pareho nila. But si Lord, nagsulti siya na muhat og sa mga butang, mga maayong butang, bisan tuod walay nagsaksi niya, ang iyang amahan tos langit nakakita. Munang nunid na nga muhatag kaana, mayong donated by Parisiyo. Nakuha na to? Ako ning himuon kay nagtanaw siya. Mga musicians sa inyong pag-ani sa atubangan, nagtanaw ang Ginoo. Tarungon ako ni kay naarba si Crush. Na-crush. Nagas-gas ni noon. So dili sa mata sa tao. Now listen to this. Kung ang imong binuhatan matarong, bisan ang tanang taos palibot mo witness ni mo pagpakadautan, di ka mahadlok. Nga naman, doon na kay witness nga nakakita sa tibuok kalibutan. Nga mao ang imong amahan nga tuas langit. So, ningon siya sa 17 na sulat sa inyong balaod nga kung duha ka saksi, magkauyon tinuod ang ilang gisulti. Ang problema kay bisan pag uskalibo ka saksi, binayran man tanan. Ha? Kabalo ba ka bisan sa election? Kanang mubutar ka, it means ni saksi ka nga kining tawhana karapat dapat nga mahimong leader. Musaksi ka kamaayo ni siya. Naani siya'y kanang capable siya. Iyang kasing-kasing og iyang hunauna ang iyang moral. Ang ayan niya ibutang ani nga posisyon, sumusaksi ka na. Pero kung binayran ka, naimingon ako nga, Pastor, daghan-daghan man mo diha, no? Tagahan ako, kuan, Pastor? 200,000. Ingna sila nga ako ra isuportare. Ako nang ingnong i-enjoy ng imong 200,000 datos hotel. Pag lakaw dito sa Palawan, pag langoy-langoy, langob sa Palawan. Withdraw ang imuhang pag-file dito. Nga, mo, kandidato ka, kuha ato. So, mu-witness. Pero si Lord walay nag-witness. But listen to this. Kung magpasubay ta o kanang inabogado or huwis or balaod mga igsuon, kung musalang ta sa korte, paminaw pag-ayaw, dili ikaw or ang imong saksi or ang abogado or ang huwis mao'y gamhanan diyang dapita. Bisang magdala pa kag usa ka gatos ka saksi, dili wala na sila'y gahom.
Kay ang pinakagamhanan mga igsuon sa panahon na sa hiring-hiring ang ebidensya. Munang maingon si Gas sa Bilgas, walang nakakita sa naganap na krimen. Bukod tanging ebidensya nga iwan. Gas sa Bilgas. Ha? Ang ebidensya. Kaya mga witness, lahat sila pwedeng bayaran. Tapos bigyan ng script parehong kama, diri mo muhunong musulti, unya period diri, walay kapin, walay kulang, memorize na ninyo. Kaya mudaog ta sa kaso. Pero ang ebidensya dili magsinungaling. That is why I tell you, bisan si Jesus namuhat nga nag-inusara, nagwali nga nag-inusara, walay mo witness niya, pero dayag ang ebidensya. Sa iyang pagtudlo, sa iyang otoridad, sa iyang milagro nga gipanghimo. Na ay ebidensya. Munang pag-ingon niyang ako ang kahayag sa kalibutan, sa chapter 9, gipabuka niya ang buta. And listen to this. Focus, tanaw diri ayo, kaya mas masamtan na itong ayo ni. Sige na tang basa-basa, hindi na itong masamtag ayo. Tanaw. Dili tanang tao nagbasag kasulatan. Amen ba? So ang mga Pariseo, doon na sila'y order. Na ay protocol. Nga kini mga tawhana, wa man nagbasa ug unsay naa dire. So kamo karon, unsay nakasulat din maoy inyong ipakita nila. Mo ni mga Pariseo ha? So dapat taas sila bisti puti kayo. Balaan mga muliho. Hinhin nga musulti, manambag, mamadlong. At tumulingkod sa mga pinasidunggan nga mga lingkuranan. Unya, ipakita nila nga magpaubo sila, ipakita nila nga manggihatagon sila, ipakita nila nga mga mahigugmaon sila, ipakita nila nga maluluyon sila. Sa laktod nga pagkasulti, tanan nilang ginahimo, dapat makita sa tao. Dapat isugilon sa tao. Gani kung dunay hukman sa kamatayon kay batuon, ipakita pud sa tanang mga tao, aron agig panag-ingnan nga kung mubuhat ka ani, ing-ani po imong dangatan. So ang pagkamatarong pod, ilang ipakita nga kung unsay nasuwat dinhi, maoy ilang ikinabuhi mo, ilang ipakita sa mata sa mga tao. Aron ang mga tao musundog. So diyang dapita kakaplagtag maayong pagtulunan, amen. Nga kitang mga Kristohanon kita'y nasayod unsay nadire mo, atong pagkinabuhi. Pero ang problema nga nung gikontrahan maning mga Pariseo og ayo sa Ginoo. Or sila mismo maoy nang una pangontra sa Dios. Nga naman, tungod kay ang Ginoo nagbuhat siya, pinasubay sa gugma at tubangan sa mata sa Amahan. Munang og naa say ayuhon, ayaw unig ipanugilon, ayaw saba, paghalad hinuon. Gaayo siya amang, ayaw ipanabi, paghala dito. Gaayo siya gileprose, paghala dito, ayaw ipanugilon. Nag-ayo siya mga buta, nag-ayo siya mga bakol, ayaw ipanugilon. So, baliktad sila. Sa laktod ng pagkasulti, kining usa ka grupo sa mga religious leader nag-ingon nga sila mao ang kahayag. Ilang panglantaw mga tao kamo, mga ignorante mos balaod. Unsay nasuwat dire, sutan awa mi. Ing anihan ninyo pag kinabuhi. In other words, nangitngitan mo, tanawa mi, harong makabaton mo kahayag, maingon anipon mo. Tama? Karon niabot man ang Ginoo, ningon siyang ako ang kahayag. Because the Pharisee, ilang kaugalingon, ilang giset as example and a standard. Sila mo standard nga dapat sundugon. Ang ilang mga buhat, ang ilang pagpanulti, sila. Pero pag abot na ni Jesus, lahat ng tao nakakita sa gibuhat sa Ginoo, gustong mosunod sa Ginoo, namiya nila nga numan. Ilang gibuhat o ilang gisulti, nagsugilon nga dunay Diyos. Pero sa sulod sa ilang mga kinabuhi, dili makita ang ebidensya. And you know what?
ang ebidensya, ang pinakadako nga ebidensya mga igsuon, nga ikaw nagasunod sa Ginoong Hesus, kanang imong gugma sa Dios o sa imong isig katawo. Kanang gugma dayag kayo na. Makita gyud na. Munang muhatag og chocolate. Muhatag og bulak. Muhatag og tanan, ihatag. Sunod ana apo. Kining gugma. Muna'y pinakadako nga ebidensya nga ginatan-aw sa Dios sa atong kasing-kasing. Mas masabtan nato na unya. Ingon sa verse 18, ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon, ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. So why problema di ay? Tanang tao mo against nimo basta kay favor nimo ang amahan sa langit? Kaya mga tao sa palibot, ganahan man na nimo kung imo na silang paimnon. Kung himo kag mga pagkaon, tag 13 kabuk litson, o dali mo. O hatagan na nimo sila, kanunay ganahan na sila. Pero sapagkat tinuod lang, kung kanunay imong pangandoy mapahimutan nimo ang tao, bisan ikaw, pakit-on nga sila imong gipahimutan, manginsulto nimo. Manginsulto nimo. Pero kung ang Diyos mo imong pahimutan, bisan pa kung saon kanila, wa kay problema nga naman, doon ay Diyos nimo nga saksi. Bisan pa kung sa ilang himuon. Munang mayon siya, kita ka, na ebidensya. Wala ko kita, pero tuang ko'y witness to adito. Unya ang uban mo sukol pas Ginoo. Lagi kita ang Diyos. Pero kabalo siya nga wa ko'y gihimo nga maot. Ana-ana, ingon pa ana. Mga matay man ang mga langaw sa lamisa sa among mga silingan. Wa ko nagbuhat og maot. Dunay mga taong ingon ana nga naman nagsalig nga human nilag panalipod sa ilang kaugalingon, pinaagi sa paghimog pagpamakak, ingon nga sala, tabon sa laing sala. Mapasayloon bitaw si Lord, maghinulsol ra unya ko human ani, basta kay makaikyas ra ko aning problema. But imbis makaikyas ka, ang nahitabo ninon gikastigo na ka. Unya kastigoon pag yun si Lord mo ipasanginlan. Nganong gingani man kunimo? Kung doon ay mga tao nga i-blame ang Ginoo, liwat na sa nalansang dito sa tuon ni Jesus. Pareho na sila espiritu. Niyon sa man to, nganong Ginoo makakaanak kas bon Dios. Naog diha og luwas sapod me. Nganong naingunani man me? But ang naa dito sa wala ningong, gingani ta kay nakasala ta. Takos ta nga mo dawat ani nga silot, pero siya, ayog pasipad igsulti, kay wala ni sala, gisilutan, tungod sa sala, stubok kalibutan. Tugdo ng uwak, gitusak ang mata. Bantay taan ang ating i-blame sa ang Ginoo, ugon sa atong agian, kay perting liwatag yun ta. Tung naas to nga nagdupa. Nasabtan ba na nato? Nya gusto sa Dios mga igsuon nga dunay katinawan. Pagingon niyang ako ang kahayag naa dayoy ebidensya nga yang gihimo. Pagingon niyang pag-alagaray kamo nang hugas sa tiil. Pagingon niyang I am the bread of life, nagpakaon og 5,000 ka tao gikan sa 5 ka tinapay og 2 ka isda. Pagingon niyang I am the resurrection and the life, gibanhaw niya si Lazaro. Kita pakingong Christian ko, pero o sa may nakita sa mga tao, hain ang ebidensya. Di ba dahil mo yung kang naakos kahayag, pero ilang makita kang ngit-ngit? Ngunang atong tinguha ampo nila, masangyawan sila. Kay para nga sila usab mo sunod sa Ginoo. Pero mahitabo ba nga ikaw maghimo man kanilag kang ngit-ngit? So naatay dapat ma-change ana mga igsuon. Ingon ang verse 19, nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan. Asa kuno imong amahan?
Hello? Asa man ang atong amahan? Sa Psalms 115, ang kanasura ng utana, asa man imong Ginoo, ang imong amahan. Matmitubag, ang among amahan tuwa sa langit. Wala gi decoration o asa gi pangpatong. Wala gi butang ibabaw sa bukid. Anong saka-sakaon dito? But ang atong amahan tuwa sa langit. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Mao gani nga ninaog siya arong mapakaila-ila ang amahan. Ingon siyang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Maglibog po taan kay si Joseph, pangasawunon niya si Mary. Hapit pa to sila nagbulag kay nganong nibuntis man iyang ayang pangasawunon. Ngawa man sila, engaged man sila. Wala sila nag-usa, wala sila nag-ipon, wala pa nahitabo. So, pero kay tungod, kay gihigugma man niya, kay kaniadto manggod, pag ikaw engaged ka, kas lunon ka, niya madisgrasya kas uban, dauban ka nga buhi, or batoon. Nya di gustos Joseph nga mahitabo to ni Mary, tungod kay nahigugma si Joseph ni Mary. Munang mo sikrito ra siyang pakigbulag. Kay kung iya pang ipaybalo, mapatay si Mary. Sabta na to? Pero giingnan siya sa anghel, lakaw. Pangasawa siya kay ang iyahang gibuntes, lalang sa balaang espiritu. So si Mary, maoy unod nun nga mama ni Jesus. Iyarang unod. Pero sa pagkanatawo na si Jesus, wala na siya apil. Maglibog naman ka kay napapa si Jesus na mama po si Mary. Sa ito pa, magtiayon sila. O kabantay mo, anak. Inunaw-naon. Libugak ayoy. Sa diyang nagbuntis na siya, nag-awit siya. May bisita man to siya ni Elizabeth. Tungod kay gipili siya sa Ginoo nga didto magpakatawo ang Dios sa iyahang taguangkan, nag-awit siya, o Ginoong magbubuhat nga akong mangluluwas. Karon moingon kang way sala si Mary? Kabalo ba ka nga wala na kinahanglag mangluluwas ang walay sala? Kitang Romans 3:23, ang tanan nga natawo sa yuta dunay sala. Munang si Jesus, wala siya niagi sa prosesong lalaki o babae, kay siya ra ang matawo nga walay sala. Ingon pa to, gikan tas liki sa kawayan. Nakabasa ba mo anang eskwela pa tas elementary? Nga nitong, sitaw ka na? Si Malakas at si Maganda. Isang araw may lumilipad na ibon hanggang siya ay napagod. Dumapo siya sa bamboo tree. May narinig siya na parang kumakatok. Tinuhak niya. Tinuka. And then biglang nabiyak, lumabas si Maganda at si Malakas. Kisa may nagbutang nila sa sulod sa kawayan. Taka ramog, himog, brainwash sa mga tao. Nga klaro kayo ang Biblia nag-ingon nga ang tao, gikas abog nga gibuhat sa Diyos, lalaki o babae. Yung mo gikas sa sulod sa kawayan. Kisa may nagtanom sa kawayan. Kanya nagbutang sa... layuan na tayo. So, gisulti ni Jesus kining tanan. Samtang nagtudlo siya sulod sa templo. Dito sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa mga halad. O walay midakop kaniya kay wala pa man miabot ang iyang takna. Wala pa niabot ang iyang takna. Kung mo kahadlok anang coronavirus, wala pa niabot imong takna. Kung takna na nimo bisag wala pa'y virus, human.
Wa pa niabot ang takna mo ng gawas ta nga mosulti sa pulong sa Dios. Wala tay kahadlok kay wa pa niabot ang atong takna. Di kay gasige ra tag kahadlok. Now karon, klarohon nato ni og ayo tungod kay ang mga Pariseo gibadlong ni og ayo sa Ginoo. Ang ilang mga pagkinabuhi, ang ilang mga batasan, ang ilang mga puro pagpakitang tao lamang. Wanita din sa church, atong kasing-kasing, atong ipresentar sa Diyos. Kana bang dili na kayo ka mag-care kung unsay imong masuot diha, ang imong giunahuna, akong kasing-kasing insakto ba sa tubangan sa Ginoo. Mubuhat ka mga butang dili aron malipay ni Papa, malipay si Mama, but labaw sa tanan malipay ang Diyos. Imposible kayong imulipayon ang tao, pero dili nimo kayang lipayon ang Diyos. Kaya kung lipayon nimo ang Diyos, siya ay mulipay sa mga taong nasa imong palibot. So, gusto ni Lord nga mahatagan og katinawan, kay kini mga Pariseo, nag-ingon man sila nga sila ang kahayag. Pero kay ang mga ebidensya, wala man nagsugilon nga sila gayud. Doon ay gipang demonyohan, wala nila napalayas ang demonyo. Doon ay mga masakiton, wala nila nangaayo. Doon ay mga nagbuhat og sala, ilang ipanghukman, ilang ipangsunog, apan ang gihimo sa Ginoo gipasaylo. So nagsulti sila nga sila ang insakto, sila ang kahayag, pero ang ebidensya balikwaot. Ang ebidensya tuan nagatudlo ni Jesus og wala nila. Munang wala na ipaki og unsay imong suot diha. Ayaw lang po ng suot nga makasala ng uban. No? Lami ka kamin-amin sa pulong sa amen. Unya, naghinampit kay nga na. Taas-taas po kamay. Ay, manintal po kang pastor. Ang mga Pariseo, dayag sa mga tao ang ilang buhat. Gusto nila kita tanan. Munang makita nato sila nga magaparid sa mga kalsada og magampo. Unyang gingon ra Diyos Biblia, taas kayo nga pagampo og daghang mga pulong ginabalik-balik. Karon masabtan ninyo ano, ingana di ay. Mao di ay. Tanawa ha? Atong ablihon ang atong mga Biblia sa Matthew chapter 23, verse 24 to 28. Diyan nato makita mga igsuon, unsa ning ilahang ginapakita. Matthew chapter 23, verse 24 to 28. Nanabata, amen? Ningon diha pagsulti. Mga giya sila nga buta. Ngano ganito ni silang gitawag og giya? Kaya mga tao wala nasayod sa balaod, mao ilahang ipakita. Pero ang problema ilang kasing-kasing, dunay gitaguan nga mga paghukom, mga kasuko. Then sa tago nagbuhat ni silag mga salawayon. Munang di takatago sa Ginoo ningon diha, mga giya sila nga buta. Sa laon nila ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon nila ang kamilyo. Kaniadtong pala tuba pa ko. Mga expert ring manginomay paminaw. Akong papa na isanggutan. Nigsaka niya sa yung bunta kay kuhaon ng tuba wa na isod. Kay mauli ko alas 2 sa kadlawon, kulang pa man akong inom, akong sakon dito. Usahay, manglutaw ng gagmayng ilaga. Lagong. Ang sikag ampo, Lord, healthy ko, di ko hipahon. Sige po kag suyop og tuba. Tuan ang lutaw dito ng mga munang tabunan og screen or kanang musket ng ilahang nyahuktan. Or kanang tinganas papay nagsaka niya dito, wa nay tabon. Yang nabilin nanay ng lutaw. Kaya gikuhaan na daay. No? Kanya, tuog bisag asa. Katong hapit na nasuka, gisimbugan ra,
gibutangan lagbag-ong dawat, tamis. Awa na. Hurot gyapon. Hapit na masuka. No? 25 ramang galon sa amo. 25 pesos. Unya, umuinom og tubig, pag ingunanan ay hulmigas, iyabo. Pero umuinom og tuba, bisag tiki ang nilutaw, kuhiton ras kuko nga walay panghinguko. Ilabtik lang ang langaw or tiki sa gawas. Hinlo na. Nasabtan na to? Munigingon ni Jesus, salaon ninyo ang lagong nga makita ninyo nga naa sa kupa sa tawo nga iya untang imnon inyong kwaon. Pero kamo sa inyong mga kupa, bisag butike na tuko ang nilutaw inyong imnon diretso. Sa laktod nga pagkasulti, concern mo para sa uban, pero sa inyong kaugalingon, naglubog mo sa kahugawan. Gatuo mo dili ingon ani ang pagkinabuhi sa mga Kristohanon karon. Mauna nga kita mga igsuon, agig modelo unta ang atong pagbuhat una sa tanan para sa Ginoo. Dunay tawo nga nagtan-aw or wala, pagbuhat ana para sa Ginoo. And then gikasab-an sila ni Lord. Unya ningon pagyud siya sa verse 25, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan sa sulod na puno sa inyong mga kinuha pinaagis pagpanglupig og kahakog. Muna ilang binuhatan. Ngayon, pila may mga sweldo ron, binangkuan. Bligyan na yung yuta, ang katunga ay hatag dire. Ingana sila. Nakita mga igsoon, gugman imo sa Ginoo, dili kay butan kag pilay imo. Ibawaan mo nimo imong gugma magtubo sa Ginoo man. Di naman kaingnon nga mao na. Manghinlo ko na ni Silas gawas. Pero sa sulod, pirting hugawa. Hello? Nalingi-lingi ka di kaganahan sa imong kwarto kay nagduwa si Karis og katong sa to aerobics. Sito ka na? Kanang upat ka color niya bungkago nimo niya square na siya nimo tuyok-tuyokon hangtod nga ma-form siya nga mabahig ang color. Na si kag tuyok Rubik's. Cube. Ala tuyok. Ningon ko ni Karis. Dali ragod kayo na nga ma-arrange pero ang kwarto lisod jud kayo mo i-arrange. Ingon si Karis nako, pastor na-arrange na akong kwarto. Hello? Lami kayo. Nga ang tao mo appreciate sa ato That is why kung unsay ilang makita, maoy atong panindutan. Pero sa sulod, gubot, hugaw, baho. Ang pinakalimpyong dapit mga igsoon sa panimalay, kana yung ports. Kanang pantawan. Sunod ana ang sala. Sunod ana ang CR. Sunod ang kusina. Pero ang pinakahugaw, tulugan. Sa batanan, tulugan. Kabantay mo sa akong kisa, nisulod sa akong kwartong dito, Cos Negros. Ala pang limpyo ninyo diris gawas palibot, pero dito sa ilawom sa kwarto tuwa dito tanang gamit, mga electric fan, mga keyboard, mga giabugan niya matulog dito, mga ilaga og si pastor. Hello? O kung sa rin nakita sa tao, mao'y ginahinluan, mauna, nga kinahanglan kang magsuot, at least mahalon, mag-decoration sa imong nawong, mamintal sa nawong. Pintala ng buhok. Tanan. Kaya rin makita sa tao, napakasaipon na po ko ninyo, pastor, di ba kayo gagastoan Mahal ni pastor, mahal.
Di ikaw gagasto, pastor. Di ang gipasabot ni Lord nga naghinlo mo sa gawas. Lindot mong tanawon sa gawas. Good example, kunuhay mong tanawon. Inyong pagpanulti, malumo. Pero sa sulod, madayag sa ebidensya sa sulod. Hello? Munang sa ideyag maghimo kag balay, mamintal ka unahon sa sulod, di ba? Kay mag-una kas gawas. Nga ang sulod, wa pa. Para nila, di para nimo ang balay. Ha? Namintal ka sa gawas, unya sa sulod, wa pa. Kanang balaya, para nila, dili para nimo nga tag-iya. Kay kung para pa na nimo, panindutan nimo sa sulod, bahala ko sa ilang isulti sa gawas. I mean, bahala na. Nga usahay mo dong, ta simbahan way panudlay. Na ay, kamot mo na purpose, ana. Or usahay, maglakaw ta, nga gisi ba tingali diha? Or Spartan nga busluton, o niya is, kining, gituhog na lang, og lansang, islander ang usa. Bahala na sa gawas. Anyway, si Lord naghatag og beauty sa ashes. Ang abog panindutan sa Ginoo. Lamang nga ang makaya nato, panindutan nato sa sulod. Bahala na si Lord mag-provide sa gawas. Unsa pa ilaing yang gisulti mga igsuon, grabe man ni si Lord na madlong og tamat. Unya hinumdumine, wala na yung mga Pariseo nga gibadlong ni Lord karon. Ang iyang gibadlong karon taga one-way disciple church. Naapa pa mo diha? Ingon siya sa verse 28. Sa verse 27, pagkaalaot inyong mga magtutudlo, sa balaod kamo mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalan og puti, gitiles pa ang uban. Nga ang maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay, ug sa mga hugang mga butang. Na? Pinalami pag hinighipos ni mo gwapa kay kas kabaong. Yata pa yung mahalon nga, may pinakamahal nga kabaong sa St. Peter. Anya inighatod ni mo dito, special kayo. Bay naghanang manghatag og bulak, di naman ta ka mo simhot. No? Nya sa buhi pa kag manguha kag bulak ana ilang tugkaran. Masuko. Matay na kadadaan kag daghang bulak. Inig abot sa pila ka tuig human ka gisulod dito. Ingani man ay mahitabo. Inig dado na kadito mga igsuon. Daghang muhilak nimo way musultig maot. Grabe ko na siya mangyatagon. Maluluyon baya na siya. Tanan nilang isulti, maayo para nimo. Kanya pag-abot dito sa sementeryo, manungtong na sila, maglibot niya, manghilak. Nga nang gibiyaan man minimo. Abtag pila ka bulan, ikaw na po'y tungtungan. Kay dungawan na po itong bagong niabot. O nga nara. Espesyal kayo kas imong adlaw, pero sa laing mga adlaw, patong-patungan na lang imuhang puntod. Nasabta na to na? Anang naay mo tulog diya niya, ayaw lakare kay pagaba. Sa tinuhod lang dito sa sementeryo, tungtungan ta, bisag bata. Anay mo tungtong dito sa ibabaw sa imong lubong. Wa pag yung kakaila. Sa haydagan kayo ito, mga tuo-tuo. No? Hinumdum ba mo nga, una ay ilubong, pasungon ito sa lungon. Unya mo yung naapag yun ay tarong nga posisyon, nabali. Gikan sa east, padung south. Mga way hinungdan. Mga pagtulunan nga tinudlo sa tawo, pero walay kaikag nga mubuhat sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo. Yan na dito ang kahayag. Uy, ayaw, kuhaan yung kandila. Dapat magsiga na kanunay. Nahinom daw may Pastor Alwen.
Ga-service mi mga igsoon, samtang gadayeg mi. Naman ay gatindog nga stand mga igsoon, nga naay baso na kandila. Nya kanang makalimot ka, nga dili magtotoo ning nasi mong palibot, hunat kayo nga na, dalaygon ka, o Diyos, bang! Basag na dito. Natumba tong stand, nasalibay na nangayabo na nang buak tong, inom-nom ka, pastor? Kinagrabihan? Kisay nakahinom naman ito, mambire. Ha? Kanay mga pagdayeg nga makabuak yun sa mga pagpamuhat sa kaway. Hello? Kanang lami kayong imong isimba, lami kayong idayeg, pero ikaw ra usaway, simba-simba, kuway dayeg. Di ba? So pakitang tao. Muning iyang gibadlong sila og taman-taman. Ningon siya sa 28, sa samang paagi sa gawas makita sa tanang mga tao nga kamo maayo apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. Hey! Sa mga igsoon magsinggitanay kay bukid mga moa. Nya naman mga akong papanay mga classmate man na siya. Classmate sa tubaan ba? Mingon na silang, "Woo, kubor!" Tawag speakers, "Woo, kubor. Dire sa to, kung sa kayo inyong magtawganay mo dire, lagyo. Woo! Nga na, no? So, dito sa amo-amaw na, nga bisag layo kayo, sa bayso ang mga young people, ang ilahang kanang murag signal, kaya mong tawag si mong iyang ngalan, "Oy, Kim! Kim! Gaspar! Kim!" Nadahas Kim ka, tanaw. Di man mo, lingi, kay daghag, kay istorya niya. Mga na sila kalit, mura ba ka nang kaabrig ko? Kay mo man ikaw na mo, mga on mi dire, mga reklamo mo sila, kulay. Kulay. So, ilan nakitan si Kim niya, sig tawag, di man yun, ano sa, lingi. Na ay mga, muna siya mga sound nila, nga magkahibalanay nga, maone, kauban mi ane. Kung mga papa, doon ay mga classmate nga ingon ana, magsinggitan na dayon sila. Pag moingon na dito sa ubusan, kay bukid-bukid man na mo, kalsada ubos, kalsada sa taas na mistunga. So kung muhunong ka, aris taas kay para paambog. Then kung muuli ka, ato padayon ka spikas kalsada. Kaya ang katurang motor dito, mo'y munaog dito spikas kalsada. Pag moingon ang, kubor! Pag mutubag og huli. Huli way tubag. It means na ituba. Pero di mo tubag, wa na ituba. Naa sila itawganay. No? Nya magkaila na sila. Kanang murag, unsay tawag ana, ilahang tawganay, makaibalos sila kinsa na. Hello? Makailhanay sabna sila. Dadinhi sa atong kinabuhi mga igsoon. Kita, makailata kung kani tinuod ba ning Kristohanon. Pareho ba ni mo ning nakiglakaw sa Ginoo? Kaya ang iyang pagpanulti, makita ang ebidensya nga maoy nagsugilon nga tinuod yun ning sumusunod sa Ginoo. Tinuod ni nga naa sa kahayag, tinuod ni nga wa na nagkinabuhi diha sa kangit-ngit. Kay dili ni sama ni ining mga tawhana nga makita sa tao limpyo sa gawas pero sa sulod hugaw. Another thing, kita og mag-ampo ta og unsa gyoy atong gikinahanglan sa kinasing-kasing makigsultis Ginoo. Pero sa wala pa ta na Kristohanon, dili nato na mabuhat. Sige ra ta inyo, kaluyan sa Dios. Grasyahan di ay. Sige ra ta pamasin. Di ta ka maong moampo, magpaampo ra ta. Tama? Tama? Magpaampo ra mo, bitaw na mo ingon tang iampo mo kami. Kadi man ta mag-ampo. Humana gisultis Biblia, gawas no nang tanan mo dool mga ipasaylo sa Dios ug mag-ampo. Manguha gyapok abogado.
balik sa pangitabo sa karaang panahon. Kabalo mo kung sinahitabo sa karaang panahon mo nilang himuon. Dili sila pwedeng makadiretso og duol sa Ginoo. Busa magdala sila hayop halad tungod kay nakasala sila. Pagkauman ang ilang sala, ilang isugilon, unya ang ilang gisugilan mo imo ampo para nila. But sa New Testament namatay si Jesus, munang wala ta naghalad og mga hayop karon. Duol ra gyapon dito, musumbong ra gyapon. Di magkat-on og ampo, sige rag paampo. Ikaw may gihuwat ni Lord nga makigsulti niya. Ginoo, lisod kayo ko. Akong pamilya, lisod. Tabangin mi ani. Di kay manugo pa kaing na si Lord. Nagalisod mi. Nya si Lord naras imong tapad. Nga tabangan mi. Iampo mo kami. Balik-balikon pa jud. Tanawag ni unsa si Lord ani ha. Mga Parisiyo gyapon ni nga buhat. Kinsa ni sila? Mga pakitang tao puno sa pagpakaron ingnon. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. 1 to 9. 1 to 8. Nana? Kung mag-ampo ka. Ingon sa Lord, kung mag-ampo ka. Ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaroning nun. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga. Unsa pa ilain? Og diha sa mga iskina, sa mga kadalanan. Aron makita sila sa mga tawo. Magsuroy ba? Muhuno nga ning iskina. Padayon na po, dato na pong unahan. Gikasab-an ni Lord. Pakitang tao. Gayaw-yaw og pag-ampo ang mata nagpakasala. Mo bitan na among purpose sa una nga mukuyog me. Kay ayay, namay mukuyog pong naging ana ra. Nakabakles unya taga din hirapod. Di palikod pumigamay. Ang butangan rero di mapaso. Tulo-tulo. Hunong kada iskina. Nagyaw-yaw og pag-ampo ang baba sa daghang mga pulong nga nagbalik-balik wa umni. Naas mga kadalanan sa mga iskina. Unsay gisulti ni Lord, ningon siya. Ningon siya, sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Unsa may ilang ganti? Daygon sa tawo. Buutan ko na siya kay ni Apel, may pa siya. Atong nakadawat og pagdayeg. But sultihan ta mo, gikasungutan sa Dios, ingon siya. Verse 6, apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong kwarto, unya, sirhi ang pultahan og pag-ampo ngadto sa imong amahan. Ngadto sa imong amahan ha, klaro? Wala ra bagyo'y Biblia ang nagsugong pag-ampo dito sa inahan. Di magprangkahanay taani kay basig mo ingon mo, Lord, wala man may nabadlong. Wala man may nasultihi. Abi man namo sakto ra to kay mao bayagi pasunod namo. Di ka makalikay anak kay naay Biblia. Ug ang Biblia maunay nagsulti sa tanang kamatuoran. Pag-ampo sa amahan nga dili nimo makita. Dili munang wala ta nagbutang-butang diag kinsa ng mga picture. Kay ang pag-ampo, pagtuo. Unsa ang pagtuo? Hebrews 11:1, ang pagtuo mao nga naglaom kita. Sa wala nakita apan na ay kasiguruhan. Mung gatan-aw na kadiha diwa na kagalaom, di na pagtuo. Sa verse 7 ingon siya, sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang mga pulong nga nagbalik-balik. Nga walay kahulugan. Unsa may kahulugan ana? Do you think na anay kahulugan? O sa may panginahanglanon nimo bugas, di mag-ampo ka, Lord. O na may malungag. Na ay kahulugan kay mao may imong panginahanglanon. Nga magpaampo ra ka karon og sa imong ikamatay. Nga ikaw di ka moampo. Muna mga tao, mga igsuon, magakanunay ra sa pagpakasala kay nagsalig nga naay mo ampo. Ay mamatay ko, dabi tayo mag-ampo para nako. Ya kami mga bata pa may gitudluan, may mga igsuon nga
ug tuwa na unya ka dito, naay magampo sa imo, naay itunton ditong dako kayong nya, mukatkat kuno ka nya, muundang og ampo, mabugto. Ali, oy. Munang grabing kasalaag sa mga tao. Mga giya nga buta, wala gisulti ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Nga samtang buhi pa unta to, mutalikod sa sala, mutalikod sa pagdumot, mutalikod sa tanang butang nga gikasukan sa Dios og magkinabuhi sa kahayag. Munay prangka, munang ayog ipasigarbo unsay imong relihiyon. Kay ang mga kontra ni Jesus sa time niya, mga relihiyoso. Walay mga pagpakaroon ingnon nga tanawon ng Ginoo. Munang giawhag tang tanan mo talikod ta sa sala, gakso na to ang pagkamatarong magkamatayan sunod sa Ginoo. Malimpyo ang hangin nga atong giginawa, malimpyo ang tubig nga atong imnon or mahugaw. Sunod ta sa Ginoo kay siya lamang ang kahayag. Samtang naa sa kahayag dili ka mapandol mga igsoon. Munang ayag buhatang sama sa gibuhat, nagampo, nagabalik-balik na lamang. Pero walay kahulugan. Nasabtan ba nato na mga igsoon? And padayon, ingon pagyud siya sa iyang mga pulong. No, sa verse 8. Ayaw sunda ang gihimo kanila, kaya ang inyong amahan. Naibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani, dili pa kamo. Tanawa si Jesus, dili pa kamo mangayo. Tanawa si Jesus. Nagampo ba ni siyang daghan kayong tawo? Inig mga tulog na ang tanan, musaka siyas bungtod sa ulibong naginusara og magampo sa Dios nga amahan. Karon kung sumusunod kas Ginoo, mao ba ang imong gibuhat? Or lami kayong ikuyog sa panon kay ligre, sadya mong pastor? Nya, lami kayo, subay sa kalsada, makitantas mga tao, ingnon tangbutan. Lami kayo, pastor? Nakay Biblia sa inyo, basaha, ayaw nagpaabugi sa inyong altar. Basahan na, kay mauna ang tinuod nga ikaw, sa dihang imon ang ikinabuhi ang imong nabasa. So daghan ni sila problema. And listen to this. Mahuman na ta. Kung imong subayon ni pag-ayo mga igsoon, pag-ingon ni Lord nga, ako ang kahayag sa kalibutan ang ilang tubag. And He said, Jesus is the light of the world, and He is the light of all men. Nanggitngitan sa sala, sa problema, sa tanan, si Jesus ang tubag. Kinsay witness niya? The Father in heaven. Magbuhat tag matarong nanay saksi ang langit, ang amahan nga mo'y muganti na to. Ebidensya. Muna akong gingon ninyo. Nga dili ang huwes mo'y mo desisyon. I mean, ang huwes mo desisyon, apan depende siya sa ebidensya. Kay kung witness, mga binayran tanan. O sa ebidensya, sa pag-ingon niyang ako ang kahayag sa kalibutan, makita kini sa iyang mga buhat. Una, number 1, pagpanudlo nga dunay kaalam. Hinang pagpanudlo mo rarag ihapuhap, dili itugan ang sayop, dili badlungon ang sayop. Dapat kung mag-share kas pulong sa Diyos, badlunga ang sayop, di kay hapuhap, taphaw ra. Dapat na ay kaalam. Usanas mga ebidensya nga tinuod gayod siya. Number 2, authority over Satan and all the demons. Naikahom. Kani mga Parisiyo, dihay gidemonyohan. Wala sila nakapalayas. Pero si Jesus nakapalayas, ani, ebidensya na to. Next, miracles. He turned the water into wine. Naghimo siya mga milagro. Gipadaghan niya ang isda. Ug ang tinapay aron makakaon ang tanan. Naglakaw siya, ibabaw sa tubig. Miracles na. Next, healing and restoration. Mga bakol, mga buta, mga bungol na amang nakasulti tanan. Kini mga ebidensya nga nakitaan sa soko. Scene of the crime operatives. Di kita ni.
Kita'y nagsusis ebidensya ang mga tao nga nakakita. Kay bisan tuod wa say witness, ang tanang ebidensya nagsugilon nga siya tinuod. O dili ning mga tawhanang daghang binayran. Isag patay pa bayron. Healing and restoration. Unsa man ning healing? Pag-ayo. Unsa ning restore? Gibalik. Mga relasyon nga nangaguba, giuli niya. Kinigileprosi, iyang pamilya wala, gilain siya. Iyang giayo o gibalik sa iyang pamilya, girestore. Working with love. Nagtrabaho siya, naghimo siya ng mga butangan, nanudlo siya, namadlong siya, naghimo siya ng mga milagro, uban ang gugma. Nagpasaylo, midawat, naghatag og grasya. Dayag kaayo ni mga igsuon. Pero giingnan siya sa mga Pariseo, wa kay saksi. Piki ka, di ka tinuod, pangwarta ng imo. Ingon pa tos taga Lourdes, pauto mo ana inyong pastor? Pauto mo ana? Daritas mga Pharisees, religious leaders that pretend to be the standard of living as a light. Minaw ha? Paminaw. Nag-claim sila nga gusto mo kahayag sa kinabuhi. Makagawas sa sala nga nakangit-ngit ninyo. O, tanawa mi. Ingani ang suot. Ingani ang linihukan ha? Ingani ang pagpanulti. Malumo kanunay. Nagpa-pretend. Witness, kinsa ilang witness? Fellow religious leaders. Mga kauban na nilang magsaksi-saksi. Munang ako, pag muingon na siyang, uy, pastor, Christian na si Jundel? Kauban mo wala sa church. Akong tubag niya, unsa may ebidensya na ba kay nakitaan? Unsa may naan niya? Kaya ako, di ko mo yung Christian ka. Di ko mo yung Christian ka na, Christian na, dili. Na ay ebidensya kanunay. Ang mga tao nga nakakita nimo, ang Diyos mismo nga nagtanaw sa imong kasing-kasing. Unsay evidence nga ilang ipakita? External evidence, madayag sa mata. Listen, wearing of long white robes. Magataas sila mga tabon sa ulo, magtaas og mga puti nga tag-as kaayo, hinlo kaayo, unya disiplinado ang paglakaw. Pero makahubo na ana, tuwa na sugalan. Next, sitting on the places of honor. Mupili atong mga pinasidunggang mga lingkuranan. Ay naghilabte, hey, sa kuana. Oh? Unsay gibuhat ni Jesus? Tuara siya sa gawas, gahimog milagro, gipakaon tanan, wa gani siya, wa ningon ang Biblia ang nakakaon siya. Sa kasal sa Cana, naara siya sa gawas. Gipainom ang tanan nga naa sa sulod, giserve ang tanan nga naa sa sulod, pero siya nga nagpainom, siya nga nagserve naara sa gawas. Munang iyang-iyang-ginan na mga tinunan kong imbitahon gani mong mga ingon ani, ayaw taka-taka sa lingkod diyas mga pinasidunggan nga mga lingkuranan, kay basin doon na pa'y mas importanteng tao nga gi-invite nimo ug maulawan ka inig-abot niya. Murag mga kauban ni Wilson, tong ni testimony dire. Sorry ha, di ikaw. Tong ni testimony dire yung Siman, tong Miyerkules. Ningon siya, pastor, naabot lagi sila sa asa to, Florida ba siguro to? And then, naog sila sa barko, kay mananaog NBA. Kay naman may pila ka day silang mores dito. Unya, nang bayad din sila tag $15. Si Wilson, argued siya ni Kuyog. And then, kay dugay pa mang sugod, nangita na silang lingkuranan, nagpadool sa tubangan. And after that, diha na yung mga ushers, ng mga security guards sa duwaan sa NBA, og niingong, sir, inyong ticket, pagtanaw, $15. Dato mos likod, sir. Wagad gani kalingkod, tinduganay lang dito, ingon-ingon raana. Mandi ta pataka-taka. Mas unaon pa nato nga mo serve. Wa pa man siguro tay mga barikos.
Ingon si Jesus, I have come not to be served, but to serve. And gave His life as a ransom for many. Niya ni siya, dili aron alagaran, kung dili aron sa pag-alagad, o paghatag siyang kinabuhi, agig bayad sa sala sa mga katawhan. Baliktad ang gibuhat sa mga Pharisees. Sila mo'y gialagaran kanunay, sila mo'y nagakolekta kanunay sa mga buhis. Bisag wa na ikahatag, siya ikahatag, magingon ng balaod o. Matag! Grabe ni sila. Muna ako nung gina-encourage, ang imuhang gugma sa Ginoo mo na'y pasikaran nimo. Kayo galing og madasig kang manghatag, di kay kanang mura kag napugos kay matinunglo hinuon ka. Ang taga Macedonia nga sila nagkautang-utang kay parang musuporta sa church sa Jerusalem. But wa gani sila kailas mga tao dito. Tungod sa ilang gugma na sa Ginoo. What else? Di apa unsay mga binuhatan ani nila? Okay. So sila mga well-oriented kayo sa balaod sa custom sa mga Hudiyo. Unsay naa diha, alam na ni nila. Mura ni sila mga abogados kapanahonan. Then nagbuhat sa ilang mga tao nga nagbuhat sa ilang mga buhat dayag sa mga tao og ilang ipasundayag ang ilang kaugalingon ingon nga standard sundugunon kunuhay. But ang ilang mga ebidensyag, mga binuhatan, mga igsuon, dayag kaayo nga sila ang naghatag og kangit-ngit sa mga tao imbis nga makakita sa kahayag. Munang wa ko'y labot pila ka buok ng gasuroy-suroy dihag panangyaw. Munang wa ko'y labot og naay mo ingong kami mo'y una. Kami mo'y standard, kami mo'y kasulat sa Biblia. Kabalo man ang mga tawhana? Na mo ingon imong amo mang relihiyon may kasulat na ng Biblia. Kamo man kaha, nganong wala man ninyo, wa man kayo makabalo ka sa dapit. Nganong wala man ninyo ikinabuhi. Pwedeng ako'y nagsulat, siya nagkinabuhi, siya na langit, na impyerno ning kasulat. Nakasinabot na bataan eh? And then, as a followers of Christ, so we will have this light. And this light will shine inside and out. Samtang buhi pa ta. Kita, ingon nga mga sumusunod sa Ginoo, gitagaan sa tagmaong kahayag. O kining maong kahayag, magdanag, makita siya sa gawas, makita sa mga tao. O sa sulod, nga makita sa amahan. Di kay magpakita ta sa gawas nga manggihatagon kayo ta, maluluyon kayo ta. And then ang mga tao, wow, kahayag din siya panahos kang ngit-ngit. Kaya nangit-ngitan ko sa kawaladon. Siya mo'y kahayag nga niabot, nga ni-provide. Oh my goodness! Ingon pa si Lord, pag naghatag ang tuo, ayaw paibala ang wala. Pero paibaw ay mga asawa. Shh! Ato ning ikuan. Anang og na ako'y himuon, ilapi na kabahig, money, kwarta. Muingon gyud ko sa akong asawa. Mao ni akong plano. Ato ning kuan. Kay bisan pagparas Ginoo, nya di mo parehag conviction. Wa ka na nanghen, muingon nang. Para makas Ginoo di, paras Ginoo. Nga, pwedeng ing ana. Oy, wala kay ana akong wife ha. Example ra na. No? So, musulti ko niya nga mo ni ato ning dadon dito sa atong igsuon nga si Kuan. Kani mo na. Bitaw, bali no. Sige. Pagdali kay Kuan, ngana na siya. Di kay imo pong iliteral nga ayaw pahibaw ang wala. Mga lalaki, kamo mga lalaki ba? Mga papa paminaw. Tugan mo tinuod. Imong sweldo usa ka kinsina 4,500. I-remit nimo sa imong asawa 3,000. May punang nakoy akong savings, pastor. Kabalo mo na, nasuwayan ako na. Suwayan ako na.
Bayan laman ni pang interior nako. Pang interior sa ligid. Pang bulkit. Pang gas, emergency. Karon kay ni kabos panahon mo ingon man siyang imong motor na change oil na. Oh, pan change oil ni. Di balik konsensya ka na po. Sige, tago-tago. Asa man to diri sa Arjan? Diri sa Arjan gabi. So, naas Arjan, wala sa Arjan dire? Wala, oh. Ako ni sulti kay wala dire. Si Arjan nagtrabaho, naman yung mamag ng iyang papa. Pero, sa mang gyud dyan, sahay gupo, mangayo, gupo ko. Oh, ikaw may katrabaho, ikaw may mangayo. Basta malibre ng akong panggas o kanang pang sudan sa trabaho, okay. Okay na, nga naram na. So, gasabot mi dyan, pag tigom-tigom ba? Ako'y gunit. Tag 15 kada simana. So, doon ka simana na kay 30. Inig abot sa panahon dyan. Ato tag negros, dagkog balod. Di ko. Di na tamang istorya dyan. No? Remit tanan, sugilon tanan, upan pang mga anak-anak, wala. Yung, sweldo ni mo. Manmugod kay, wapa, katunga, pagihatag. Nang limbong. Bantay lang mo, ha? So, as a followers of Christ, gitawag sa kahayag. So, una, gipakita sa Ginoo, kinsa siya, ingon nga kahayag. Karon, unsa man to ebidensya nga siya kahayag, naghimo siya pagpanudlo, dunay mga otoridad, naghimo mga milagro, tanan. Inigtudlo niya na wisdom. So kaningon man si Lord kamo na pud ang kahayag sa kalibutan, it means unsay naas Ginoo napasa na diri sa ato. How come, dude, sorry. How come? Nga mo ingon si Lord, ikaw ang kahayag karon, pero ang imong pinuhatan pagtuwa kas gawas kangit-ngit. So sila nga nagtanaw sa imong nas kangit-ngit, mas mangit-ngitan panuhan. Amen. Kuya Roger. Ugwa pa ta des Ginoo, kuya. Mayon ba sa man ni ato ning. Huwag pero gwa pa na kahayag, maunay, mangunay. Balag dito, sinumbagay silang kema tong sintro. Poli, ay mong panggawas niya. Siya mo ato. Hala? Hala ka? So na ay ebidensya ni. Ang nahimo sa Ginoo, dinis atong kinabuhi dapat madayag pod. Tungod kay, ug dili na makita ang tawag sa ato Pariseo. Igurang nakahibaw kung sa'y naa dinhi, pero ang pagkinabuhi iya sa kaaway, natabunan sa kangit-ngit, mga giyata nga buta. Imbes mo giyata, ing anihon pagbasa ang Bible, Brad, ikaw na mo guminit sa poel. Unya ipatong diri ng asin. Unya lighter ari ubos. Shh. Ikaw na mo tudlo. Mga amahan ayaw tudloy ng mga anak ko. Dagkot dito kay wakoy lighter, dagkot atong kusina. So matingaka nga ang sigarilyo basa na sa laway. Kayang bata gisugo nimo sa kusina, murag gikag lapas. Dugay naabot kay gatuon pa din. Dera pa. Natinga na kang imong anak, palit kag sigarilyo 5 ka buok. Uy, 2 naman lang. Gikuha na sa bata ang tulo, kaya niguha na kadiha, siya na yung magpaaso. Ngayon, silingan na sunog yung bahay, yun naman, aso man. Tuduin nagbasag Bible. Tudluin na mga Kristohanong awit. Tudluin na sa pagpaubos, ipakita, pasunduga. Tudluin na sa pagka maluluyon, sa pagka manggihatagon. No? Naya mong anak direng uskabuok ra. Sig tawag tong ante ngong dugangig usa kay 2 years na na. Sabi ko nadaghan nag-ayo sa church. Na gani uban nga
dugay na, pero manghod pang kisay. Sorry. Peace be with you. Eh, napa ba mo diha? So, nangaon na sila. Naanad na siya nga inig mangaon na, magampo, tanan, ang tanan, nagpiyo, ang tanan, nagaingon ana. Ginoo, daghang salamat sa pagkaon ng mong gihatag. Amon ing dawaton nga makahatag ni kusog kalig-on sa panglawas. Salamat sa daghan pang panalangin mag-abot. Muna yung madunggan. Natong time, kaduha na gining nahitabo. Nagikasab-an siya sa iyang mami, kay nagpray, nagampo ang iyang mami. Lord, thank you sa blessing. Sikisay, kasigig sa agit, while nagampo. Nga galingkod, tubangan sa lamisa. 2 years old pa man na. Ang iyang gisyagitan ako. Nganong wala ko sa lamisa pag-ampo, kay gahukas pagani ko. Nya, nagkaon kong saging, magsalibay pa ko sa palot, gasigi siyang tawag. Daddy, pag-pray na daddy, pray daddy. Nya, gaampo rin ko sa daddy, baling, mas taas ba na siyang tingog. Pag-ingon, in Jesus' name, amen. Say, bad, ngayon din kong sorry. Kaya siya nakasabaan sa akong sala. Kagabi na sab nag-ampo, ngaon me. And then wala si teacher, kay dito sa CR, nagpahiluna pas mga gibate. Unya, well, nag-ampo na, kasigi siya, Ate Red, pray Ate Red. Ate Red man na, kaya mong sungugon, mamula ang dagway, muna na Ate Red. Grabe! Si Pastor Rodnel, kabantay ka? Pag-pray na namo, ang katanawanay silang doon ni Kisay, giingnan siya ni Kisay, shh! 2 years old na nga bata. Kung na nga to mga bata, ang kahayag kanunay mo ilang makitaan, magkinabuhi silang naas kahayag. Di na ka maglisod, inigdako na nila. Di na nimo na sila andamag mga bunal. Di na ka kinahanglang mag-andam og shotgun kay kung makabihan ni uli. Di ni madakpa Scorpio pero sabog ni inigabot balay. Kung sa pagkabata palang unta nila, makakita sila sa kahayag. Ba't kabalo ka, usahay kita mga ginikanan, kita mo'y naghatag, nagkangit-ngit sa ila, kahibaw kay tang kining mga idara, di maabot og simbahan kung di ta manimba. Di ka di man tamo dool, di asa man sila. Muare? Sa tuara po dito. So kita mo'y nagtabo nila sa kangit-ngit. That is why ang awhag ni Lord sa atong pagtapos mga igsoon. Himua nga kita ang kahayag karon nga way pagkapalong, as Jesus said, He is our everlasting light. Last scripture, Matthew chapter 5, 14 to 16. Ug magtapos na ta mga igsoon. Matthew chapter 5, 14 to 16. Ingon siya, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Listen. Ayaw tagoi ang kahayag. I said kagabi sa paghatag ani nga mensahe ni tawag si Karis. Pastor, oh, dili nga na ha, o airport. Pastor, okay na gamay. Na, kuha na po dari, Pastor, na ay problema ari. So, andam ng lamisa, mga ona. Sulod ko dito, unya na ta mga on, mag-pray ta. Kita tanan, ambo ta. Mga tong si Kisay, may kasigig panawag ni Ate Red. Kaya na'y usa nga, kulang dire nga iyang nakitaan. Ate Red, pray. Ang pray na, ang daddy, ang mami, ang pray. Ate Red. Nga na. So, ampo. Ngayong ingaw ang kahayag. Abi pa nako og naapa. Mga pagyapon, gubot pa kayo. So, kaon sa ko, kay bulhag mapils ka gubot, busog. Kaon. Yung magkaon, subay ko dito. Ag ako ra pong gialala, akong karnero, kay basig. Ag akong karnero, manungay dito. Oh Lord, gunitit ako ni mga anak. Gracias sa Ginoo. Pagpamuhat na sa Ginoo mga igsoon. Ingon ang Bible, ang kalibutan tikyupan sa kangit-ngit.
apan ang kahayag mo danag kanimo ug ang mga tawo muduol sa imong kahayag. So I believe nga naa na nimo mudangop tungod kay dunay kahayag nga gibutang si Lord dihang dapita. And that is why ingon si Lord kita ang kahayag. Verse 14, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungto dili gayud matago, sabat dili gayud matago. Kusog-kusuga dili gayud matago. You see that? Nganong taguan man nato ang atong nakatunan? Kung nakayas mga Pariseo nga gani sila magpakaruning-non man, kita nganong dili man nato mahimo nga tinudon. Nga makita dayag sa tao, makita pud sa mata sa Dios. Kay kahayang ta nga dili pwedeng natago. Christian da ka ba? Oh, asa to? Kaubag trabaho. Nya ditso rag pangaon. Di gani magpasalamat. Aba malimot pag wiris-wiris. So, konsensya kayo. Kuya, konsensya kuya? Ngaon. Oh, hunong sag usap diha. Lord, salamat sa panalangin ng imong gihatag. Di sa sunod mo ingon na sila, Jer. Ampo dire Jer. Kay ngaon na ta, gutom na. Narabay atong pag-ampo mura taga sangyaw pod. Ska oras ba? Kahayag na pagpakita sa kahayag. Unya, kay kita man ang kahayag nga gisgutan, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanang anaa sa balay. So si Lord niya sa kalibutan. Unya wala niya gitago-tago iyang mga buhat kundili dayag sa mata sa tanan og kita sa tanang tawo. Verse 16. Busa sa samang pagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Asabtan ba nato ang mga mensahe mga igsoon? The Lord is our everlasting light. Ikaw may personal nga kangitngit, ang imong pamilya may personal mo nga kangitngit. Ang atong barangay may mga kangitngit, ang mga pamilyas ng palibot na tabunan sa kangitngit. Ang atong probinsyas Bohol, bisan ang ekonomiya ng ngitngitan. Pila ka milyon ang lugi sa atong lungsod, sa atong probinsya. Sa tibuok Pilipinas nangitngitan ang ekonomiya, ngitngit na kayo. But ang Ginoo mao ang kahayag ug kahayag ni ana karon nato mga igsoon. And ipakita nato nga kita kahayag. Ipakita nato nga kita kahayag ta nga magadanag. Sa mga single pa dinhi. Mga young people, mga kabataan, mga single. Mo ni ang time nga inyong ihunat para sa Ginoo. Samtang single pa. Himua nga magsiga og ayo na nga kahayag. Kitang mga ginikanan manulti ta sa atong mga anak dapat na ikahayag. Kay basig mas mangitngitan pa hinuon sila. Kung kaniadto tawgon kas imong amahan. Ngayon ang imong amahan. Kares. Unsa? Ngana ra ka. Pero karon lahi na. Naikahayag ang nagtawag. Kares, anak. Matubag na ka, ma. Unsa man? Lamia. Pero kung puro pamunas kang ngit-ngit, Kares! Kares Ruth! Mulbungol na ba? Unsa man? Unsa lagi, sulti na yon. Dapat na atay kahayag mga igsuon. Nga naman, the Lord is our everlasting light. Ug ang iyang kahayag nagdanag sa atong mga kinabuhi. Ug tungod kay ikaw na karon ang gitugyanan sa maong kahayag, himo ang kahayag ka sa imong isig katawo. Kinsa man ang imong nahibaw-an nga naay kangit-ngit,
Tagaig panahon nga mag-ampo, di kayo maghuwat, ra kadugayang mahu mag-ampo. Gikutoy, nagtama niya akong tiyan. Wa ni kabalos pastor, nga wa ko namahaw. Kinsa karon ang naay kangit-ngit iampo sa Ginoo. Kinsang naay kangit-ngit. Kinsa karon, or ikaw mismo, or membro sa iyong pamilya na as kangit-ngit. Duol sa Ginoong kay siya ang kahayag sa tanan nga mga nangitngitan. Let's all stand as we pray, as we come to the Lord. Makapanindog ta mga igsuon, makigsulti ta, magampo ta, himuang ang imong pagampo karon kahayag diya sa Dios. Oh gracious and loving Father, thank you so much, Lord, for your word. Salamat Ginoong Hesus nga ang among kinabuhing natabunan sa kangit-ngit na sa sala Ginoo. Nadanagan nimo ingon nga ikaw ang kahayag, nagapakita sa mga ebidensya, diha kanimo ang kamaturan, ang otoridad, ang gahom Ginoo, ang mga milagro, ang pagkinabuhi nga matarong ug balaan. So God, ikaw gayud ang kahayag, ikaw ang ebidensya, nani mo ang ebidensya, ikaw ang sundugonon, amahan namo. Father God, we pray, tungod kay nag-ingon ka sa imong mga pulong, sa mga nagtuo kalimo, kamo ang kahayag sa kalibutan. Suga nga wala natago, we pray nga ang kahayag nga niya namo Ginoo mahimong magamit, dili lamang among kaugalingong kahayag, but magdanag sa mga nangitngitan amahan namo. Himo Lord nga among pagkinabuhi naa sa kahayag, himo ang among pagpanulti, ang among mga desisyon, ang among mga una-una, ang among mga pangbuhaton Ginoo, dunay kahayag nga mahimong panag-ingnan sa mga tawo Ginoo. Lord, agakang ka daw sa Ginoo. Lord Jesus, wala imposible diha kanimo o Diyos. Ang mga membro sa among pamilya Ginoo nga nangitngitan pa sa sala, ikaw may maghatag kanila kahayag amahan. Gamito nimo ang among mga kinabuhi, Lord God. Ang among barangay Ginoo. Lord, salamat sa pagbutang aning gimbuhatuna aning dapita na mahimo aning kahayag. Lord, sa mga tao nga naa sa mga nagalain mga dapit karon nga naabot sa sipya sa imong mga pulong Ginoo, makapaton sila katubagan sa mga pangutanang naghatag og kangit-ngit sa ilang mga kinabuhi. Pinaagi niining mga mensahe Ginoo. Lord, ikaw ang tanan amahan. Ikaw ang kahayag Ginoo. Diha kanimo walay imposible. Diha kanimo amahan. Ana ang pagkamatarong Ginoo. Lord,
Nga dayag sa among pagpanulti, nga dayag sa among mga buhat. Ikaw mismo, among amahan, makakita sa maong kahayag. And this light will shine before men, Lord Jesus. At ipataas ang ato mga kamot. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say that you're my God. You're all together. It cost. I never know how much it cost to see my sin. I never know. Natabunan kita kaniadto sa kangit-ngit sa sala. Apan ang iyang kinabuhi, ang iyang ginhawa, ang iyang dugo. I never know. Gipayaran ka sa Diyos. Siya ang atong kahayag. Pabilin sa maong kahayag, aron di ka maglakaw sa kangit-ngit. I never know how much it costs to save my sins upon the Here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful. Here I am to worship you, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. All together lovely, all together worthy, all together wonderful. One more time, here I am to worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. Those who call upon the name of the Lord will be saved. You call upon the name of the Lord. Naakas kang ngit-ngit, call upon His name. Siya'y makaluwas kanimo gikan sa kangit-ngit sa sala. Nabuot mo buga, mo guba nimo, maulipon kanimo. It's not too late for you to call upon His name. Nakay problema, nakakaroon sa pagsulay, nakay balatian. Nga naghatag o kangit-ngit nimo, call upon the name of the Lord. Call upon the name, and every knee shall bow, and every tongue confess. Call upon the name of the Lord. Sa kinasing-kasing,
Ingna si Lord ni ako sa pagsimba kanimo. Here I am to worship. Here I am to bow. Lami kayong simbahon ng Ginoo. Nga maoy nagpahinggawas ka nato gikan sa kangit-ngit sa sala. Og magpabilin na siya nga mao ang kahayag nga walay katapusan samtang may kinabuhi pa kita. Here I am, Lord, and here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Here's the glory. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Father God. Dili na ang adlaw mo yung kahayag sa adlaw. Dili na ang bulan o ang bituon may kahayag sa kagabihon. But you, Lord Jesus Christ, magpapilit na kahayag na mo. Magkinaon sa man ang kinabuhi. Kami o ang among mga pamilya, ikaw ang manag-iya, Ginoo. O dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amahan namo nga langit nun, dawata ang among pagsimba, ang among pagpasalamat, ang among mga halad, Ginoo, ang among panahon, ang among kasing-kasing huna-huna, ang among lawas, kalagog, espiritu. Dawata ingon nga halad ni ining kabuntagon. Og salamat kayo, Lord, nga sa pagtapos namo sa among panagtigom, Ginoo, ang kahayag nga walay pagkapalong, ang everlasting light nga mao ikaw, Lord Jesus, among baon kanunay sa among pagkinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga nangitngitan, sa mga bayronon, salamat nga maabot unya ang kahayag, Ginoo, og paglambo. Sa mga nangitngitan, sa mga pagpamuhi, mo sana'y naunya, Ginoo, magapanganak og daghan ng mga panghayupan. Sa mga negosyo nga nangitngitan, magahalin og daghan, Ginoo. Sa mga nangitngitan, sa pagpangitag mga panarbaho, makakaplag sa kahayag nga imong giandam, Ginoo. Sa mga nangitngitan, sa pagkapuot sa kaugmaon, Ginoo, madanagan sa maong kahayag. Sa mga nangitngitan, sa maong mga balatian, makadawat na unya og kaayuhan, amahan namong langit. Thank you, Lord. Lord, as you promised to Abraham, panalanginan nimo aron mahimong panalangin. Imo ming hatagag kahayag aron mahimo sa ming kahayag sa among isig katawo. And so receive all the glory, praises, thanksgiving, worship, service, and all the power, strength belongs to you, God. In the mighty name of Jesus. And everybody says, amen and amen and amen.